Hug 19. Sihug mitubag. Anong punayan man ninyo ako, sakit niya ng inyong sinultihan? Wala kamoy hunong sa pagbiay kanako, ug wala gani kamo maulaw sa inyong pagbugal-bugal kanako. Anang lita nakasala ako, unsa may labot ninyo niini? Nagtuo kamo nga mas maayo kamo kay kanako. O giisip ninyo ang akong kalisdanan, ingon nga kamatuoran nga sad-an ako. Wala ba kamo makakita nga ang Diyos maoy nagbuhat niini kanako? Nagbutang siyag bitik aron lit-agon ako. Mitutol ako sa iyang kabangis apan walay namati kanako. Nangayo ako gustisya apan gihikawan ako niini. Gialihan sa Diyos ang dalan o dili gayud ako makaagi. Giputos niya kangit-ngit ang akong agian. Gisakmit niya ang tanan kong himaya o gikuhaan niya ako sa akong purong-purong. Gihampak ako niya sa tanang dapit. Giibot niya ang akong paglaom o gipasagdan ako nga malaya o mamatay. Nasuko pag-ayo kanako ang Dios o giisip niya ako nga kaaway. Gipadala niya ang iyang kasundaluhan aron pagsulong kanako o gilibutan nila ang akong tolda. Giagni sa Dios ang akong mga igsuon sa pagbiya kanako ug wala na gani makaila kanako ang akong kahigalaan. Wala na mo pakita kanako ang akong mga paryente o mga higala. Bisan gani kadtong mga bisita ko kaniadto, nahikalimot na kanako. Ug sama na lamang sa modoong ang pagtagad kanako sa akong mga sulugoon. Dili na gani ako tubagon sa akong sulugoon kung tagon nako siya. Bisan pag magpakiluoy ako nga tabangan unta ako niya. Ngigan na kanako ang akong asawa ug iya akong gilikayan ug dili na moduol kanako ang akong mga igsuon. Biay-biayon ako sa kabataan o katawan, inigkakita nila kanako. Ludon ang labing suod kong mga higala nga magtan-aw kanako o nakigbatok na kanako bisan kadtong gimahal ko pag-ayo. Nang luag na ang akong panit, hapit na gayud ako mamatay. Kamo akong mga higala, busa kaloy iintan ako ninyo. Gihampak ako sa Dios, nganong inyo man akong sakiton sama sa pagsakit sa Dios kanako. Dili pa baigo ang pagsakit ninyo kanako. Maayo unta kun gisulat pa kining akong gipanulti og himuong libro. Maayo unta kun gikulit pa sa bato ang akong mga pulong aron dili kini mahanaw. Apan nasayod ako nga sa katapusan may tigpanalipo dito sa langit nga mulaban kanako. Makita ko ang Dios niing lawasa gayud. Bisan pagkutkuton sa sakit ang akong panit. Makita ko gayud siya o dili na siya langyaw alang kanako. Wala na ako'y kaisog kay miingon man gud kamo. Unsaon man namo pagsakit kaniya, nangita lamang kamo katarungan aron sakiton ninyo ako. Apan karon kahadlokin ninyo ang espada. Ang espada nga magdala sa kasuko sa Dios batok sa sala, aron makaila kamo nga adunay maghukom.